Eh mga igala, this is very disturbing ba, no? Kining upat ka mga opisyales sa gunang kabataan, positibo sa drug test. Unya, side by side sa balita mga igala nga 4SK officials drug positive. Niya say reskilled nga front page gapon 3 cups PCG intel officer in drug ring. Paita ning unya na yung mga tao moingon nga wa katuman si Duterte nang iyang saad nga 3 to 6 months. Dili na yung laban ni Duterte pero kinsa may makahimo niya na with a problem as big as the proliferation of illegal drugs. Mingon si Duterte nga ang ato kunong kontra ning maong kini ang kampanya bato sa ginadaling drugas, dili lang ang mga nasa gawas, hasta ang nasa suod, na yung mga nilambigit ba. And tungod na sa corrosive effect of money, mga higala, dako yung kayo ng kwarta ng drugas. Una ka ng issue sa San Fernando, niasay statement si Kuan. Si kininindot kay ngaan, ginahan kay Kuan ng ngaan niya, ni si Superintendent Dibold Sinas. Nga, kana kunong kill list sa San Fernando, mga higala, listahan sa patyunon, gisakyag politika, matod pa ni Dibold Sinas. Suma pa ni Police Regional Office 7, Director, Police Brigadier General Dibold Sinas. Nangalias ko noon yung nag-post sa Facebook, mga igala, nga na i-kill list. Gisakyan sa politika. Unya sa kini ko ano man eh, ug kuan pa ni mga igala, kana bang missettle down na ang abog, makita na nimo kay bago pa di maklaro ano man abog kayo karon mi tugdang na mi lugdang na ang abog. Makita na. Di pa kaayo. Pero murag makita-kita na. Nga kanang patay sa San Fernando, drugas gyud kay ingon na, dili politika. Drugas mga higala. Ug patay gyud sa yun ang kakatong dagan dito sa Sambuanga giapas pag yun dito. O, kamo lang, di mo muhunong anang bisyuha, bahala na mas buhay ninyo. Kung good ka ng problema man yun na. May na lang gani karon kay di na hadlok ilaglaag. Kay sila na may nahadlok kato mga pero nagyapoy ko andong nagyapoy mga tarantado yung kanang hay ba? Gapalimpyo kong sakyanan diya sa mabulo. Naig bisikleta tanon. Gapanilap sa iyang klaro kayong hay ba? Nangayong kwarta sa mga kato mga boy kanang tigpang limpyo mga karwas boys ba? Iyang gikubrahan tag 5-5. Wa mo hatag so sigil kag balik-balik dire ana ba wa mi kwarta ana ba gituktok bitaw na akong putahan lo gidap pak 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 ana ba pero nagabantay nako nga nangayo kwarta ah pag-able nako dang sika dayon sa putahan ko nimal ka saka trabaho ra oh sakay dayon sa bisikleta sirit nangabuang rugas. Kanang siya buh, mga higala. Mabitaw na nga, mupabor ko kong mariwana, maipay, maungo mong mariwana, kaya di pa na magdaot. Kaysa magsigi mong suyo pa na siya buh. Nasa'y argumento, bato ka ng mariwana nga. Okay lagi na, leks, kay, naman kay proof nga, scientific nga, nga di na magdaot, tambal ganyan na. Muingan dahil nga. Pero anak mo kung magsugod, na'y argumento nga, di na balido daw, napurbahan na sa Amerika nga, that is a not a valid kana bang observation against the proposal to legalize cannabis. Ano? Kana ding inom, legal nang inom nya tungod sa inom di lang yung ka inom ramay ako di ko mo graduate gikan sa inom padong sa Cebu.
Kapuera. So, I mean, in Canada, cannabis is legal. Dili lang medicinal, recreational as well. And it will be legalized in the entire United States in the days to come. In the near future. Daghan ang estado dito nga legal na yun. Dili lang medicinal, kundili kinini ang recreational marijuana. Uni, as early as now, Colorado, Alaska, kining makita na ang resultado. Nag-anam o kagamay ang ilang drug-related nga mga kaso. Nag-anam o kagamay. So, nanay proof nga epektibo. Pero dito sa Europe, dugay naman siya. Part of Europe, anyway. Anyway, ako lang nag-ilakbitan mga gala kay the way it is now, kanang siyabo yun, pupida. Dako kayo kwarta mo na. Maglisod o resist niya na mga taong umo sa kwarta. Ngunit daghang kayong kanabang kadaot nga nahimo. Katong akong anak, biktima gina ng rugas mga higala. Kay katong kakatkat sa balay, high sa Cebu, tigpamaligya og Cebu, kawatan kay aron ipalit og Cebu. Pero sa dihang dito na sa ospital, dito yung komisyon on human rights, gagwardiya dito, kay patyo na ako. Unsa ni klase sa mga tao? Wala mo maon ang ilang, dili na balance ba ang ilang equilibrium? Kay, kuan lagi ko no, life is precious. It is precious. Pero let us put sense into it. Dili kay, mupabor na naman ito sa mga tao nga gadag sagbots katilingban. Ug dakpa madakpa na sila din so be it kana si Dilima oh. Dilima. Muingon sila nga political prisoner si Dilima. Diha may congressional hearing. Lower and upper house. Kita man ta because it was on national television. The proceedings was transparent. Makita nimo sa TV ang mga pangutana sa mga magbabala, ang mga magbabala ug ang tubag sa mga witnesses. Dili ingog lutong Macau kay ang katong mga oposisyon mas daghan man to sila dong kanang mga anti-Duterte, mas daghan man sila nga nagapangutana. Kay mulaban mo silang Dilima. So nakadungog ta sa ilang mga supposedly crucial questions nga mag inunta libka sa pasangil nga si Dilima na ilang bigit sa drugas. Protection. Wa mamaligya, protection. Wa man yun. It is too kanabang uncanny in English. Nga ang state, ang istorya sa iyang driver o katong picture dito sa Burnham Park nila si Kirwin Espinosa. Kanang aksidental lang, random. Kaya na may picture si Dilima Kuyog ni Kirwin Espinosa niya. Ang background dito, why dagang tao ba? Why dagang tao? Ang tubang ni Dilima, ngano man ang nai-picture niya? Kuyo ganing drug lord. Wag ko kibaw. Siya, kay random na nga picture, kay nangampan niya man ko. Bisa kinsa malay mo duol ako magpa-picture. Mura kita sa popular niya nga, dugukan sa mga tao niya, magpa-picture. Luli man dugo kay makita man mo ang background. Wa may dagang tao dong. Sila raman. Huwag ang ganito yung staff. Sa picture. Si Espinosa. Katong asawa mo siguro. Uya ba itong Espinosa? O katong duha ka staff ni Dilima. Mo'y naa sa picture. Ang background. Why mga tao sa background? Okay ra gyapon nga nganong day og sila ragon na atlan lang nga dito sa Dilima giduol pod na naon yaway opay mga tao atong higiyon na sa Burnham Park. So pwede ra gyapon ang
mutuo ta. Apan sa dihang ipangutana ang driver dong. Gahisgot man siya dito sa Bagyo. Gakita sila, dito silang puyo ng hotel lang. Gakita sila sa Burnham Park. Ana. Nasibo sa picture. Unya, muingon ta nga, si Gadumot yun si Duterte, anang dilema. Hindi ko laban anang Duterte o di maon ang Duterte. Anong laban mo ko sa may kuha na ko na isip nga, except nga presidente siya, o duly elected. We have to respect that. Pero kanang issue ha, unya na yung mga tagagawas ba, tuo anang narrative sa oposisyon, nga gilutos sa politika dilema si Duterte diktador. Katong sa Bucor, Bureau of Correction, nga gipangutana, asa man nyo kuhaan ka ng ihatod tong kwarta? Ginganlan ang address na gipuyan. Pag-abli sa gate dito, ang gisulo, maone, gadaster, anana. Katong ilang gipuyan, gaipon-ipon sila si katong iyang driver sauna. Gidescribe ang balay, nasuko ko ng kuhaan ka ng kay abang rin man si Dilima ito day, iyaro itong girintahan nga balay, nga mamiligro ang kinabuhi ni ini. Gidescribe man, asan na pita. Muna diha, mga igalaw, niya katong text sa anak ni, sa nga ito, Rooney Dayaw. Dayan. Katong anak nga. Gatago-tago naman itong iyang amahan. Kay gisampi naman dito sa Senado, pangitan pangutanon sa mga magbabalaod kung sa ikasultian ng pasangil. Tago. Naguol na ang anak in town, teenager ng anak. Tita. Gatita di siyang dilima. Ano pong gagawin? Ano ba? Ang tubag. Obstruction of justice dong. Senador good siya. Iyang giingnan ang anak nga huwag siyang lumabas kasi gagawin lang siyang sirkos. Hayaan mong kuan kanang kay under kuan naman kanang na may makuntem makaudi ka mo tunga na kay penalty kanang imong i-disregard ng sabina sa Senado or Kongreso na anay silot. So nagi butang na dito sa pina ang naisilot. Nahadlok ang anak. Gitext niya ni Dilima. Ang tubag ni Dilima. Ayaw na siya pa pataguan isang taman sa ginawa. Kay himuon na siya ang sirkos dito. And you are an incumbent senator. How can you do that? Unya mo ingon sila nga inosente na Dilima, bida sa asa ibutang na imong judgment. In the bar of public opinion, mga higala ka na si Dilima is really guilty of being a protector sa proliferation of illegal drugs using her position as DOJ secretary. That's my own judgment, mga higala. So, kanang ilang palakaw nga political prisoner rin sa Dilima, it doesn't wash as far as I'm concerned. And I suppose, mas dagang taong mito o nga dili na siya kanang political prisoner. Otherwise, kanang ilang mga panawagan, mga people power ta, dugay na nanging click. Kaya ako, muapil man ko, bida sa nga nung iprisuho ni mong tao tungkol lang sa imong kaungo sa politika. Kanto bitaw po ng Marcos, asus, bida, apil ko sumarcha-marcha, hilasan bitaw ko nang magpakunuhay di sila mahadlok sa diktador nga Duterte. Isog kinta sila. Ha! Wa mo kasuway. Diin mo panahong Marcos. Bahag man lagi inyong ikog. Karon, paisog-isog kunuhay mo. Kaya ang inyong isog-isogan, di man tinuod nga diktador. Pero nakatunong ba na sila panahong Marcos? Ha? Bahag ikog niya na. Pilar may kumbok kontra ni Marcos una doon nga klaro. Na di ni ako panghambog. Apil ko rin ito. Sa tibok, Cebu, mga higala, tibok, Pilipinas, ako rin mutukar sa radyo ng bayan ko o kanang impossible dream. Gibahan man na dong. Murata, di man ko komentarista ba ito, murata ay akong mahimo nga makapalano ko sa akong protesta.
Antay Marcos magyugo. Pero karong panahon na, na gaduda ko nga, katong mga isyu nga gibira nila batok ni Marcos, dili to tinuod tanan. Hinimuhimo to. Aron yun mangilad kay naong si Marcos. Kay usa usa kabutang. Unas tanan si Marcos bisan to og diktador to. Dili to muhimo og laka nga wa musubay sa Bulao do. Naagi siya kapasikaran. He was true to his profession as a lawyer. In fairness ni Marcos. So legal ang tanan yang lakang legal. Martial law, nama sa Batakang Balaod, magamit na niya. Ah, paghuman bitaw ni Marcos, nanay bagong konstitusyon, na magyapoy martial law provision. Unya, so many other laws nga, mga presidential decrees panahong Marcos, nga nung wak man na tangtanga, sige magigamit magyapon na mga presidential decrees ni Marcos, hindi pa na mao. Be? Unya, ang katong eleksyon dong, katong eleksyon nga, gaputista ang tibok nasod kay nakadaog skore apan gi tikas ni Marcos. Karong bago, karong na mga, dili na, inang lapas ng mga katuigan, tingsigi ko kung nauna na dong, tinawag baka yugang napildi si Marcos, gitikas lang. O nganong nakapangutan naman ko, anak dong? In hindsight ba? Kaya ang natural nga practice na to, ang normal nga practice sa politika, ug asa ang mga lokal nga politiko, antong pumukuyog ang mga tao? Generally. Uni ato panahon na kay silang tanan pabor ni Marcos. Giunsa ba ito pag matik-matik nga ang mga na sobrahan kay kalago itong mga tao, wala mo tuo sa mga mayor. That's possible. Pero, sabaw ka, balido kinta na nga argumento nga, miabot yung punto nga mga tao, wala mo tuo sa ilang mga mayor, mga gobernador, nagbuot yung ila. Okay. Granted, nga, maunay nahitabo. Pagkahuman sa people power dong, gantong mga pro Marcos nga mga kandidato nang daog manggapon majority. So dili na ko certain, but nganong na naman, why am I entertaining doubts tungod sa machination mga higala ni anang media nga nahibaw na ta karon na ako dugay na kung nahibaw. I mean, niya itong panahon na kung bawa pan nining dekada mga usak ka dekada o tunga 15 years or maybe 20 years nakasabot na ko sa tinunto ni media mga higala. Kanto si Ninis Katso Olivares original to nga isog to siya diya to sa Mr. and Mrs. publication. Malaya, Mr. and Mrs. I'm confused now. Basta kay kanang mong publication, Antay Marcos to siya. Ug nahimo to siyang Philippine Daily Inquirer. Unsa to, palit ba to, ana nahimong Philippine Daily Inquirer. Sa diyang sikuri naglingkod, ang Antay Marcos nga si Ninis Katso Olivares, nahimo mang Antay Kure? Una, ang iyang gisgutan, corruption gyapon, consistent sa siyang mga accusation kontra ni Marcos, kontra ni Kure. Pero siya mo ay nawad ang credibility doon. Gikuninitan man siya. Karong panahon na, yung kumata, isakto to si Katso Olivares. Italay na dasa. Nadata sa something is kana bang not really accurate ba in our history mga higala and how we interpret history mga false narratives mo na nga there is really a huge advantage niining
social media, bisan tuod og garbage in, garbage out man eh. Pero in the general scheme of things, mga igala, I am really in favor of the entry of social media into the into how mankind behave, no? Kay ug magsalig ta ng mainstream media, they can be manipulated and they are also subject to corruption. Again, influence begets power. Power kana power mo transition na into corruption, mga higala. It takes a lot of discipline nga dili na corrupted na nakasagahom. Muna nga naagyo ko nun check and balance aron ma rein in ang tendency to abuse power because that is the nature of power. Mupadento sunaan human sa mga pahinumdum atong takna 36 minutos pasado alas 8. Takna gihatod kanato uban namin tinguha sa University of San Carlos, Education with a Mission. Kini ang tulumanon sa kasayuran, ang isyu karon. Salamat sa inyong pagpaabot. Atong takna igala 19 minutos na sa dili pa ang alas 9. Ay musalmot atong paminahon. Hello. Hello. Oh, Noyabon. Buntag, Sir Alex. May buntag. May numdo mugi kuadto dito. Marcelo. Hmm. Kasi mo yung kuana na kuadto mo ura uban mo kuadto grale. Kato bita niya spinto yung namata spinto di na magkuadto. Oh, sa Raul Pintoy. Oh, Raul Pintoy. Yeah. Diha kuadto sa. Sa screen ko. Magkatakan tanig kanang sarang ibon. Yan, muragi halwa ba? Nang, ah. Kanta mo na. Ibon man may layang lumipad. Bako na. Kulungin mo at... May screen ko mo kanta mo. Oh. Kanya. Kung saan nyo hinita mo, nga, na, nagawa na mo dero yung tumalig sa kanding. O may kanding, pasti lang pa ita. Saan mo katan na umidagoan yung mga official na kanang magkanta, kanang bayar magili, magplag ceremony. Hmm. Ay kusog kayo sila matapin kung sila yung lugan. Makaingin ito pagka-diehard, yun ang inutuhan na sa atong yutang natawan. Pero sa laing bahin, collaborator na ito. Pero ito magawata na. Nagin sa Mexico, gawata na. Ang kulaso niya yung tapinan sa iyang lugan. Una, kanil ito magawata ng mga preso. Ah, mas gusto magaling ko, makatuloy na na. Pero matay, makatawa mag-iapon. Galing. Nas bumbong, si Bong Rebilla, si Dinggoy, sa ilang retrato karon, hindi katawaan niya. Ito din payang na nakabuhi sila sa ilang pagkakawatan. Nautuntang mga batulina na. Mora to Sir Alex, dagang kayo salamat. Yun o Ebon. Yan yun o Ebon on tunay, gini. Direkta sa mga text messages. Gikan sa kong higala sa Palumpon, Carlito Paloma. Good morning, Sir Alex. Journalists, quote-unquote, ineptitude has contributed to the lowering of political standard. Quote ni, gika ni late Max Sullivan. Line caller, atong paminaw. Hello. Hello, Lex. Hi. May muntag ni mo, may nomdom yung atong isyo ba nga patungod si mong anak, Lex? Oh. Mula sakit kayo sa kong panomdoman, Lex. Kaya na katabang yung kanak ko, Lex, katong liha pagkas DYRC bitaw. Oh. Kuan ba, katong anak ni mo, Lex, kanang mango ko kayo anay mong anak itabok kay Lex oi. Salamat. Salamat. Kaning og sa akong kabahin Lex. Mm. Kanang mahimo man ang patyon ana sa tubangan sa gado kay Lex. Dali ra kay ang patyon ana man laban. Ah. Sarat labla. Mora na ako Lex. Mango ko atong imong anak. Salamat sir. Si Angel Lex. Libong pasi, Lex. Oy, sir, mayong... Anak ko na mo sa DYRC, katong dito, bali na mo sa Iskaryo, bitaw? Iskaryo, o. Ay, nundom ka nga, nakatabang magkana ko itong akong anak naglaot, daw, nasakit. Oh, salamat, aray. Katabang ka na ko, hindi ko malimot ni mo, Lex. Salamat, sir. Hantod sa hantod. Salamat kayo. Hindi man ito mahinomdom, naghamag ko kayo. Na, kanang tungod po sa atong trabaho, nakatabang ito mga tao. Na, ikasado nga, kanang nakadawat ko
usa kasako mga utanon. Bunga ginago. Di mo nigika na iripulyo, na sagul-sagul ba? Mga farm product, produce ba? Sus kay ang katuding gitabangan ako nga mahatod sa ila ang pateng lawas. Sayo na ka ang kaba kung sa gisakyan atong pateng lawas ay ang anak dong gikan sa St. Francis Funeral Parlor in hospital man to niya gitabangan na mo sa DYRC po ko pag gitabangan na mo nga matambalan sige panawagan mo kada kuan nga samtang diha sa hospital pobre man kayo wa magyo matabang dong namatay man. So ang problema ang paghatod sa ila. Gibayaran mo ang funeral parlor. Unya ang paghatod na sa ila niya between mo albual ug badyan tong ila na bukid. Ibaw ka kung say masakyan ra do. Dump truck gikan sa Kapitolyo sinoy public. Sinoy public siguro si gobernador to. Uwan ko kuan ka ng dump truck gisakay tong lungon dito sa nahatod yun. Ano mo to? Umana na ko, mapasubo. Mag-uol mga magtanaw sa pamilya ko nga masulubon kayo. Sus, mga wala siguro yung tuig sad or tuig kapin. Na ay usakasako lagi nga para kuno na Sir Alex, ingon ang guard, para man kuno na yung Sir Gibilin raman. Tanon ako mga tanon, ay repulyo, para ni nako para kuno ni mo sir sigurado ka so akong gipanghatag nako sa mga empleyado pagpili dala na sa na ko to na na to daghan kayo ako gakuha ko tug saging siguro to akong gikuha kanang hinog-hinog na susgikan dai sa katutuang gitubangan ako himbalik man. Hinumdum ka, sir. Kinumdum sa nisulti ko na moto. Gisay-say, nagbalik. Ah, oo. So, matabang daw, matabang ginanglag bayad, ana. Ikaduha, kanang, we are better off in helping people tungod sa atong, tungod sa microphone. Kaya di man lang, ako noon, mukuot sa kuka ako, before I started, I start kanang calling people to help them, una, gikong mabunog, ana, no? Pakati ba? di ako'y kuan, akong gihiling akong pitaka, di ako'y, wala gini mahimo na ko, di ako'y 200, ana. Nay 200, pakitom na ko ang technician. Di, tanawan niya akong kwarta pitaka, ha? Mo niya akong kwarta, ihatag na ko niya kuan na niya. Manawagan na da yun, mudaggan. Kana si GBR? Sugo na matag GBR? Ha? Kana si kinsa man kinsa pa may kato si kuan iti Abines katong vice governor so na oh dito magmahibaw nga gikan niya pero mahibaw ko nga gikan niya muhatag to kana mga nanginanglan di kun kinanglan nga butanti ni, sa probinsya basta kay kuan kadungog tong na kinanglan mo padatos ya. Kailangan ko sa mga tod, kay driver man niya mga tod. Hindi manigikan, huwag man paila, sir. Lili din ko. Ah, okay. Bawa na ko. Hindi saan ako isulti yung agikan niya, kay hindi man siya magpaila. Pero sa mga higayon nga makasulti ko, kanang why na ginanglan, mo acknowledge ko niya. Anyway, salamat kayo. Nailang caller, ato paminaw. Hello. Hello, Alex. Hello. Hello, Alex. Hi. Oscar Paga. Oh! Ah! Still be wonder. Inog na bitaw. Sabog kagikan, sabog ka bowling. Oh. Ang latina na, memento homo felicis. Mora siya. Kaya salamat, may muntan. Sige, Oscar. Oscar Pagas, Stevie Wonder of Cebu. Tunay na siya, Stevie Wonder. Okay, dahil ta sa isgo-isgo. Alay, lain ko lang ito paminaw. Hello. Hello, pre. Oh, pre, may buntag ka nimo. Matay, every time you mention my family name, pero atong i-qualify ha, ang Repulyo spelling sa utanon, R-E-P-O-L-Y-O.
Nya. O nya ang Repolio, among apelyido R-A-P-O-L-L-O. Okay. O nya karon pre, akong i-share nimo kining controversial ron nga sa controversy sa inayawan ba. Wherein my nephew si Attorney Kirk Brian Repolio gi-issuehan ba o dili ba yun? Para na ko pre kuan eh kanang related sini sa political harassment kay identified lagi siya nga di ani Tami Usminya as counselor. Ang nitabo pre, ang dili na ko gusto pre in fairness to General Sina o ubang pang mga opisyal sa kapulisan o nga rin ni Kirk Brian Repolio nga ilaon tang evaluate ng tanan no. Dili kay tungod kay dagko sila ranggo din sa Cebu o sa may ilang mga ranggo. Pero kanang ang ako lang nabiliban pre gidayeg ni Kirk nga ni barugyod sa siyang prinsipyo og kuan kining baruganan nga iya ikiya si kuan General Sinas kay mura man og nang huga ni si General Sinas niya nga iyang ipa background na check si kuan Brian unya to usap to iyang man basig isa basig naay way kilisid siyang aras usap na mura bag question ba para nako ba murag manghuga ba dili ni mayo sa usa ka RD oy og nakadungog man ka karon. You are very sensible person being a director of the police region 7. Unya sayon ramang kay ni gi-justify ni Brian ang tanan, he explained properly what is the problem kay tungod lagi ni pre sa Tukoron nga police station diha sa Inewan. Nya karon sakyan sad sa kuan kay muna na protector na hinuon siya sa drugas nga katong 18 ka kilo nga sabon sakpan sa Inewan. Muni nga si Brian Pertig yung niyang pangatarungan. Iko barog yun, kay kita limpyo kita pakataw. I will tell Sinas and the rest who are doubting of the credibility of my nephew nga si Brian na himo ng abogado o kini silang lima kamagsoon na himo ng pulos professional kay ang ilang papa pre si pare Erning Repolio contractor man eh, kay electrical engineer man eh. Na himo ni siyang abogado ang iyang manghod doktor, ang usa ka iyang igsoon engineer sad, ang duhak babae dietitian og nurse ang usa tuwa sa Amerika. Apo ni siya pre ni anhing miling haka pre. Mao ni nga tungod kay lagi nahibaw ka politika pre. Ang katong nag-hold diha sa kaniadto sa Inewan, perti man ito hibaw ta. Mga Ignacio. Unya ang ako lang di gusto ba nga, nayabamingon nga, oh, waray ba'y laing gibangga si Sinas Giyod nga, arde sa kuwan, pulis, binagkin sa pagka. Basta kay, ang imong gibuhat na ko, mura kag wa sa eksaktong lugar, musukol diyo ko ni mo. I don't want that the name of Brian will be maligned by this kind of people that we ought to respect. Muna nga, ang yuta pre, ang maliban ni Brian ang kuan ang site ba defectuoso tungod kay why barangay nga resolusyon nga nag-authorize sa former barangay captain nga i-donate na, so that is one. Karon gitagaan sa laglaing lugar ni Brian which is very near also sa katong gusto nila kay makatarunganon man si Brian nga ang ugana tukura di ang police station mo impede sa traffic. Okay. Pitos kayo. Yan yung justify ba? Kunya, why sensible? Bisag unsa kang klase ka ta ordinaryo mo basa ka sa explanation ni Brian o sa yung justification, legal justification. Why dili kasabot? Yeah, how much more nga ang RD sa Cebu di kasabot? Na you are handling many people. Yeah, nagdapat yung kagbalaon. Muna din ako gusto sa nang atong danan na ito ba nga. Di na ito gamiton atong kanungdanan para atong hugaon o kinsa man ay medyo wa na ito magustuhi. Atong imbestigahan o tarong, then that will be the time that we will decide. Dili kay mo sakay lang tadayon. Kanugon sa atong pagka-officer and gentleman ha. Muna akong comment ni mo, General Debord Sinas. Na tarong nga, imbestigaha o mayo. Kay naa. Ang akong pagumangkon, iyag yung i-justify og mayo. Legally and proper explanation. Siya, Rudy, takasabot.
Una nga interview pito ro sa Nilio Lestimusa. Iko mayo noon dong na isyu ka karon diha sa inyo so that you will become popular in Cebu City. Kay ang ato lang ang atong baruganan ug atong prinsipyo dili kita gusto nga nayatakan ni bisan kinsa. Kay kita kusog eta laban sa mga kabus, kusog eta mutabang sa mga dinawdaog kuya, kita nanoy daog-daogon. Muna we have to fight them. Thank you, pre. Okay. O apa ko kabasa na sa news bito. Unsay hinungdan na na wa pa ko kabasa kay mo may misugat sa kung matarong buntaga niya I didn't have time to read the issue. Pero kanang accuracy sa media is really important mga ikala. Mga kami sa media. Kanunay yung na nga ibasal na mo nga you have to be accurate, no? Kanang ABC principle, accurate, balance, concise. So, accurate, balance, balance. Ug mukuha kag kuan kanang opinion sa aning tawhana kinahanglan parisa nimo sa pikas sa kanang involved sa isyu kuan nimo ang pikas habig unya panalitag di mo tingog tong pikas habig pangutana og mga tawo nga kanang naikila sa pikas habig unya imog yung i-qualify nga sumapa sa kuan kanang atong nahinabi nga kaila aning kuan mo ni ang klase sa pagkatao anak tanan i-qualify kay mahiwi man ang istorya. There's really much to be desired labi na karong political season bida na yung mga binayran ng mga nasa radio malingaw kayo na yung mga isyu niya ang gabayad kontra sa kuan ang nasa isyu kuninitan ka. I mean, it's sad, but really, di mao ba? Na may kanang KBP, nindot ng organization, kanang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pero ug dili ka, kawan ka ng, ug subject ka sa kanang badlong sa KBP, ang buhaton di malang magpamimbro mo. Mugawas mo na. Paita, mugawas kay BP. Muna'y paet niya, mga ikala. Kay self-regulatory body man ng KBP. Di man na tungkol sa gobyerno nga na'y KBP. Kay huwag manghilabot ang gobyerno sa media. That's another story. Kung ano na ka ng... Muna nga gilikayan yun nga ma-involve ang gobyerno sa media. Media should be independent. Dili mahimong subject o kuan ka na ng coercion. Sumuha na siya ang problema agad mga higala. I don't know, ganun sana kutob. Kanang, but hoping kaning mga new breed of media practitioners, especially kaning graduado yun. Kaya naman kami ako, di man ganit ko graduado kanang journalism. Kadakong diferensya sa akong giuskulan. Philosophy mo ko. Hinay mo kong announcer. Huwag ko mag-announcer nga. Kadang kakinanglan o tukmang kay bawa ng news gathering. Tanang kayo. So, disjaki rin mo. Ayos, an entertainer. No? Disjaki mo kong kasugod sa radio. May, kung ano ko, may transition lang ko pagka news and public affairs. But I read a lot, no? I attended seminars, din ako kainom doon pila ka seminar akong tambungan. To, kaya na may mga libre nga mga seminars aron ma mabaid ka sa imong profession. Daghang mga seminars nga sponsored by KBP itself. Tambung ka dito, niya ang station mabayad sa imong kanang participation, ang company nga imong gitrabuhan, ipada ka dito. Pero gawas ni ana, kanag yung mubasa ka, keep on reading. Hindi mahurot ni mo kuha ng mga kanang kasayuran ba? Kanagong newspaper panalita, no? To give you an idea. Kanang tanan nga gisubat sa newspaper, gitrabaho anak na gakugi ang gahimu ni anak niya. Ito lang na iputos o tinapaanan kanugon. So, tilukon na niyo, no? Ngugon kayo kay
labi na ng mga article, ganang article, article sa mga magazines, ana. Basahan na, kay pila ka oras trabaho na sa gasuwat in town? Regardless of gusuluan, bisigwa, pero sagara na na, maubasan na ilan trabaho, they're paid to do that. But it is, you're talking man hours, the effort poured forth to produce such an article. Igo ra ka mabasa, di na ikaw may, nanagi, gihungit na ni mo ba? Gilaog, gihungit na ni mo, di pa gina ni mo kanon, gihungit na. So, basahan na. So, that's my attitude. I keep on reading because kung ikaw yung magkugig research na kapoy, karoon hinoon, di na kayo kapoy kay na may mga links, bitaw. Link, imulang pindutan ang cursor sa imong computer, wala mo. Makuha na nimo itong linkages sa kanang usa ka subject matter ay mong gisunod. Pero, still, kanang research is takes a lot of work and time. Una gi-present na, gi-nindot na imong ang imo na lang ang pagbasa. Di pa gyud na nimo basahon, panugon. Bueno, mga higala na yung mga text messages ato ning hudlog basa din ako mudawat og kuang kain lapas na ta. Sir Alex, nganong gibalik man ang karaan ng rank title sa mga pulis para nako mas mo prefer man ko atong rank title nga kay ma-distinguish man nimo ang pulis sa military. Kana mga superintendent, nga na ana, kay civilian man ang mga pulis, di man na military. Me and my wifey are hitting now the road to the city, Sir Alex, trying to catch up the arrival of the heart relic of St. Camillus. Matod pa ni Arman. Okay, good, Arman. Good evening, Sir Alex. Please read these reminders to all Bakilid, the those senior citizens, get ball, great ball players, gate ball, clinic, gate ball, and Subang Dako, San Roque, grounds, March 6, 2019, Karong Adlawa, at 1 p.m. in preparation for the tournament this coming Friday. See you there. Thanks for reading. Benny Patindol, Vice President. Active yun si Benny da. Benny Patindol. Good evening, sir. I understand nga blood is thicker than water, society ni Mr. Nick Ripulio, but maybe before he comments, he should also listen to the side of the PNP. Kanang issue sa druga cannot be avoided kay daghan man gud diha druga diha so sa them pero dili reckless mo agree ko ni paring Nick Ripulio nga tungod lang kay mibabag anang pulis nga tukuron imo dayong pasangin lang drugas na may gi-offer nga laing lugar nga di maka-impede sa traffic unya ang proper procedure kinahanglan ay barangay kuan all those things needed no ato nang tumanon. Sir Alex, suod man gud mo nga amigo ni Tomas ug Duterte. Ako ning kurihan dili mi suod ni Tomas. Amigo me, di mi suod una Duterte, di gyud mi kaila si Digong. Kaduha ra mi makita ni katong utiking ug katong dito sa Davao. Pero daghang tao. Kadto lang sa utiking kay ako may founder anang federal advocate so galamano mi, istorya mi kadiyo pero wasa ko mo singit, sikit o mayo. Pero mamalihog lang unta ko o hunghong nila kung kanus aman yun na mahuman ang CCMC Hospital o kanang underpass sa Mambaling. Okay, ang imong concern, dili kinahanglang amigo. Sir Lex, dili tanan tao mo balik sa abo na ay mga tsusin nga mga tao di mo balik sa abo kay musugat ni sila inigbalik sa Ginoo nga pinili sila sa Ginoong Jesucristo from Leyte. Imuhan na lang pagtuo sa reliyon, unsa na imong reliyon na gituan. Pero kanang tao mamatay, why exempted niya na? Tuktugao ka gyud bisag unsa ka kadunahan. Hindi usad ka madag pinili oy, tuktugao ka because unless a wheat falls to the ground and dies, it won't bear fruit. Na sa Salmo. Liam Alex, ako na apod pagumangko number one, Kunsyal North Cebu. Wa ko mupaluyo kay naa sa
tiko kusog mamatid arugante ug kontrak federalism ug di nako ibaylo akong pagka federalist bisan og anak pa mubarog jugo kay sa una ug mo apply ka og pulis i background check ka man ug bisag unsaon federal jugo thanks lucky strike murag kontra gini ni lucky strike si Tami Usmania kanang namatid og barbecue wa na man gina mo click nga isu sa politika pero minto lang gyapon na. Good morning Sir Alex, is good magka ng illegal drugs wala ko maka balita nga ang gobyerno sa Cebu City dunay suporta sa war against illegal drugs. Salamat. Jan-jan. Di man sila amigos digong. Pero in fairness sa una, di po ito yung mga premium-premium po. Dili Sir Alex, sayop ka, na ay dili mamatay. Kinsa may di mamatay. So di ko kayo, mukis-kis ko sa kuko anak. Kanang di mamatay. Maimbuntag Sir Alex, dihilasan o rin ko ang imong gingon nga si HR nag-atang sa kriminal ni Inday Maxi. Nga no, ang kinabuhin sa imong anak, unsa may tanaw sa si HR, mga way gamit, idibilar ba ni sa Kaliungan Dalaget. They're doing their job, pero they're overdoing it ba? Ngurang nayabo na hinoon ang equilibrium. It all started with tie a yellow ribbon. Dagang na ilan, appeal ko. O, kana, tukar sa kuwana, Tony Orlando and the Don. Tie a yellow ribbon. Muna yung Lex, diha ka pa sa DYRC na hinumdum ko kang Turiano. Insiyeto, Lex, ako tong kasin. O, matod pa ni Cry. Insiyeto. Okay, insiyeto man. Si Turiano. Butan kayo sa ni Turiano eh. Good morning, Sir Alex. Nagsige magkagsangyaw sa kausapan sama sa pag-usap sa atong konstitusyon. Kining usa ka sistema aron mahamugaway ang atong pagkabutang aron. Mao ako moingon nganong na may tao nga dili kasabot niya ng sistema. Ang sistema makausap sa kinesta, makapabright sa mga bulok o mupitol sa mga taong bright nga maro. Ika ni GC. Ayay, lapas na kayo tada pero okay na ni Frank. Brad Pitt ka ng Janet Abuel, new budget secretary, easy administration policy, allocating, allocating building credit, abs road, increase plenty reserve, BSP, joke no joke, joker like Duterte. Mingo si Brad Pitt. Alex, ang ngayon huwag tangon ang K-12 kang Presidente Pinoy Aquino Balaod o Presidente Pinoy Aquino ang mga bata dili katiwas. Si Rosendo Abapo. Ah, dili ko uyon. Ana. Idayon yun ang K-12. Kay, muna yung makahatag o trabaho sa ato mga, ang ubang mga nasun, K-12, hagbay pa kita rin, kutubag yung grade 6, high school, anak ba? Ini kahumanin mo high school dong, di pa ka-qualified trabaho dito mo ato kasagawas, balik ka first year high school? Buha nga. Lex aging sumpay anang dilima sa iyong pagkamaldita, wag yun siya makaako o katubang sa iyong mga accuser sa Senado. Mga ako nagtuo nga sa dilima may utok sa dugas din sa Pilipinas sa rason nga siya ang DOJ Secretary ni Atong Higayuna, Jun Breso. Wag ni siya mo mamaligya, protector siya in exchange of money. Na ay di mamatay nga mga tao nga pinili sila sa Ginoo, na ay mga pinili niya mo sugat at nagbalik niya. Kining imong istorya, imuhar gini. Eh. Kinsa man na silang pinili, kay ako nang pangitaon, kis-kis ko sa ilang kuko. Lex ka nang miingon nga si Digong, wala katuman sa iyong gisaad, pagsumpa sa drugas, tulog kabuhan mo na yung mga taong buta o nagnegosyo na sila o drugas o napiktuhan ang ilang negosyo. Klaro kayo, na yung magtiksan na ni Frank, iniguman ni mo, birahan ka, maglagot ko, maminaw sa iyang text nga, magdaot ni mo o ninikripulyo. Kaya yung naduol pa na akong tohana, ako rin mo santa ko, anak. John Berizzo, na ay malibak na ko. Pero na ay akong telepono, na ay maugihapon yung nambira nga, ngunong di mamutext na ko. Putig itlog. Dili sigurado sa yung baruganan. Kaya ako mo, daig ko, na mo, alkontra na ko. Kaya, ako mo nang paminawon, galing sakto ni ako mo'y nasayop. Good evening, sir. How can President Duterte crush these bad people with the stupidos? They are stupidos. Rally dayon human rights kuno, laban dayon criminals. Higikan ni Lala ni. Bahala na kuno human rights.
Wala na tayo time, mga igala. Sorry kayo, no? Naibagong ngabot ng text messages. Cannot read it anymore. Lapas tag 10 minuto. So, musunod gilayon ang tulumanon kasika sa barangay uban ni Cap Frank Benedicto. Uni, umani na, musunod ang Saksak Sinagol uban ni Kafuerza Aram Hines. And then, ang tulumanon tugani na lusod uban ni Angel Kids Kalian o ang main anchor nga si Kafuerza Choi Toralba. Uban sa kong partner, Dudong Burla, there is Master of Control, ug sangan sa ato mga haligi, Father Filmar, ug ni Father Bobby, ang atong General Manager, kini si Alex B. Dagan salamat. Inyong nabati ang tulumanon, ang isyu karun.